Maayong hapon mga kamisor, kauban na to karon no ang duha sa mga personaheng nga lakip sa gihold sa tuang otoridad no yesterday nga kauban na to karon mga kamis or Ma'am M ug si Ma'am Reese mga kamis or silang kuan karon side mga kamis or kung unsa ang ilahang nasinati na experience gahapon. Ma'am M, sugot ta sa imo ma'am. Pwede ba nimo misaysayan sa imong na experience gahapon Ma'am M? Plus 8:51 sa buntag, ma'am. Katingala minay kusog kay nga haguros nga kanang van padulong sa among gate. Kami bangga og kalit na ni gawas nga sa katawo nga nakapulong nga naka-NBI nga nay long arm. No ni kalit raw tiun sa mo. Chris, sa imong side Ma'am Chris. Nashock kaayo mi sa ilang pag-abot kagahapon mo kay tingala na lang mi kalit rami nila gignan nga NBI din yung ilahang armas is nakatutok na sa amo adin gignan mi nila nga ibutang inyong phone ibutang, so wala mi na mo gibutang na mo among mga phone sa table, then ipasulod na dayon mi nila uban sa katong duwa ka guard nga ilang ihapa ang isa ka guard gihapak nila ang likod kay dili i-open ang gate, gusto nila i-open ang gate para makasulod diretso ilang ang mga sakyanan sa gate, which is bawal man naman kay need pa mi mag-inform sa office kung pwede ba sila ipasulod. Wala sila gihatag ma'am nga paper documents. Wala pa sila naghatag sa mo og kanang bisag ingon na lang unta nila sa mo nga nay warrant ang planta pero wala ba nila gihatagan. Pulbaan na tayo may ayaw namin nila gihatagan nga. Dito na sa kuha na grabe ng trauma na bagos akong kauban. Gantil na grabe ang mong hadlok. Dili ni katulog sa ilang ipang buhat sa mga. Kaya kami, dili pag mi karong maka-recover sa mo. Nakita mo, paghapon. Gawas sa inyo na experience ma'am katong pag-abot gid nila. Sayod man gid ang kadaghanan nga gihold mo sa sulod. Ayan. So, unsa man maghimo ma'am lain sa tong authorities labi na sa hisputanan sa kanatong mga NBI personnel nga mao gid ni sulod sa inyo ma'am. Gi-check mi nila ma'am kung positive ba mi sa radiation nga ilang gaignon. Pero aside ato ma'am, naa sila gipakita sa amo nga mga pictures kung kaila ba mo ani nga tao Chinese, which is mga Chinese nga wala na sila diri, wala mi kaila ato. Ang mga nailhan nato sa mga pictures ng si Sir Leo lang. Meron sila ni sulod. Wala po sila gisulti nga gikan mi ani. Wala ma'am, giignan rami nila nga NBI ni. Mura na ilang Then ang ilahang armas nakatutok na sa amoa. Mo Freeze ko na pagpurog na mi ma'am, wala mi kabaloon sa among buhaton kay nahadlok man mi sa Kasi na may ilang. katawag sa among kwan dira sa sulod nga ay mag-inform pa man ni Dan ay hana mo sila ipasulod. Nya daghan naman kayo ba nang nanulod mga 11 nakabuk lapas ng 11 gaban. So ang gibuhat sa guard kay gihapak man iyang likod. Yabrihan na lang jud niya nga walay okay sa among mga sa among boss dira sa sulod. Walay approval niya. Gidala namin nila dito sa tapit sa kanang kuan mga 5 meters or 6 meter min nila gidala sa kuan. Ay pa day nagingon kung NBI wala man niya wala niya gibasa igor niya naghawid siya og kanang papel ningon ra siya nga namoy warrant kanang about do sa registration. Nga tingala mi og sa registration ra anong na may mga tao nga mga kanang picture sa Chinese nga ilang gipakita sa mga kanang kaila ba daw mi ato nga registration ra man unta anong production ra dapat anong appeal pa man ang mga tao nga kanang ang mga tao Duha nga puli-puli o naa mo ay i-address isa man Isa pang gabi. panggabi. duha o pangbuntag So katong supposedly mo duty kagabi nato naman ita po siya wala siya ni duty. wala naman hindi naman siya kasulod. Iskutanan po sa contacts mo kay gipangkuha mo yung cellphone so wala gyud kabalo ang yung mga pamilya outside. Wala. Ay Kabalo ma'am, naghangyo mi sa isa ka NBI nga pwede ba mi makakontak ka dali sa mga family mo kung okay siya gipasulot gipalain ang mga cellphone duwa gipaadton niya sa CR then dito na mi nagkontak siya nagdala sa mga phone dito sa CR. Atong klaron mama kay ang nahisgutan magud kay NBI from Central no sa Kauluhan. Unsa ilang kuan ma'am? Lingwahe pag-abot na Bisaya? Nay, isa ka Tagalog. Bisaya mo. may Bisaya. Pero Tagalog Sagol sila man. May Sa Bisaya, napoy Tagalog. Ayun. Tapos nakinabi na mo kagapon si Kapitan Mang gikabutyag nga naa sila gikuha na kagawad sa barangay nakita ninyo ang Si kagawad. Kagawad Zamaro. Na naayit ito sa Nakita inyo. na ko siya ma'am.
Ayun. Sa inyong mga kauban, ma'am, nakita niyo yung mga kauban. Unsa po na ang ilahang sistema kagahapon? Ang iyon sa mga kauban-uban dito, ang uban ng DCR, gipahapa sila kay kanang NBI lagi daw wala kay balo ang mga taga-production nga unsay nangahitabo kay kalit ra man gud sila sulod nga pag sulod na namo sa building gutom na kayo wala may mga kaon paniting paniutol pati nang mga singgit-singgit sa mga kauban nga gigutom na sila dugay kay ang pagkaon ay hapal na hatod ang pagkaon mga unsa natura sa nanglabad ng mga ulo ang among gipangbuhat nang buong midwa sa kong kauban dito sa kitchen sa kanang sa mga Chinese kay manguha mig pagkaon duha kay gutom na kaayo wa mi kay balot asa mi dapit mga pagkaon hindi man nila pagawso gihold lang nila Sigutaran sa pagkaon, ma'am, kasi nagatod sa pagkaon. Ilang gilibre or na nagatod sa inyo, ma'am? kwarta sa Sanja Sanja ang gipapalit lang sa gawas. provide. Oh, salamat kaya na ma'am sa pag-share sa inyong experience sa gahapon. Patong klarohon nga, pagka 9 p.m., gi-release na mo. Human sa mga pag-check sa inyong hatanan. So, sa inyong kuan ma'am, kumpanya, wala yung mga nadaot, na damage. Naadyo mo. nangalumpik ang kuan ma'am pultahan dito sa kwarto sa mga Chinese Ilang mong gi-force pag-open. open na tanan Nakita ko na mo kagahapon ma'am nga ilang giana sa armas. nadunggan na mo ang mga buto-buto nga kanang ipangsipa nila ang mga kuan mga pultahan pagsaka na mo sa taas lumping na ang mga pultahan napod may picture ma'am nga nalumping Ang sa inyong sulod, tumaportahan sa quarter sa mga Chinese persons. Gawas atong pila ka papeles atong klaro man pila gid ka warrant ang ilang gipakita, pila ka papel, ka kopya ilang gipakita. Isa ka warang ilang gipakita pero wala na mo nabasa kung sa jud Gi- igura gipakita nila. naman nila, Gitaas lang, wala gipabasa. Napod sila gipangutana sa mga ma'am. Napabado ko ilain nga laboratory aside sa laboratory sa steel. Sa steel mo. Hindi naabad ako underground ang Sanja. Mga kamisor atong kauban na pud karon no ang lain pa nga mga personahe nga lakip no nga apong adlaw sa gihimong operasyon sa ato ang mga otoridad labi na gyud sa NBI no sa may Sanja Steel Corporation dinhi sa may Barangay Baluarte Taguluan mi sa amin Sultan. So kauban nato karon mga kamisor si Sir George and Sir MJ para ato pong makuha ilang side no kung unsa pod ang ilahang nasinatian na experience gahapon atol sa pag-hold kanila sa mga otoridad. Sir George, sa imo tasugod Sir George, unsa pod ang imuhang na-experience gahapon sir sa gihimo nga operasyon sa NBI sir? Wala pa mi gapon ma'am kay wala na may operation sa mga apartment. Nami sa naglimpyo namin sa dalan. Mhm. Nakuha pa namin kay hapit ko nga banggaan di sutoy ka sa mga sakyanan nila. Mhm. Nya kalmar sa mo abi mo gunsa sa mga drill ra ba. Nakuha pa namin kay isa ka outpost sa Guardia ginauga na. Mhm. Mura na mga kompleto yun, mga tagas yan po nadala. Gobyerno yan po. Nakurat namin, wala namin kaliyok. So ako naman ibuhat. Standby, sabi musibat na dito sa bye-bye. Kasi lang, pagtanaw sa naman sa mga kauban, kanti una na po. Mhm. So ang itabo, alisod sa kaibigan mga kauban. Standby na lang yun. Sa ikuha na yan mga piling pasakay niya. Gipasakay mo silang sakinan. Gisulod mo balik dayon. Uban, itipok niya sa mga Tipok kauban. mo sa Kaya usa ang mo mga sa alas dakan mo sa dangamos ang labaw. Mm. Kay naman ito kung magtugan ng tinood, pila may kabog. ilang mong sistema. Ako lang concern sa mga kauban, ito wala nang gisibat. Mhm. Uban na lang tanan. Nag-uban. Asa mo specific nga area sir gitapok tanan sir? Dito na sa mga department ma'am. Tanan nag-uban. Ikaw sir MJ, unsay mo pong na encounter sir kagahapon atol sa pag-hold sa inyo sir? Sa amo ang pag-hold ma'am na urang gi-hostage there sa taas ma'am kay halos na dili na may pakanon ma'am. Mhm. Kung wala may mag sa bahay dito sa taas, siguro wala may pakana ma'am. Kay pasalamat gyapon ni sa mga kaubanan namo diha sa Sanjab sa bahay sila na ang mga kasunduluhan na uban naluoy sa mo gitagaan yung mga pagkaon nagtunga-tunga ng mitanan. Lalo na po. Lalo Mga sundalo. bawal mi mula mo gawas. Dapat unta man wa mi labot utana kay usa ra mi ka trabante diri sa mismong planta. Ya ang sistema po nila ma'am Kaya sa wala orang gihadlok ni ma'am na kasuhan ko nung kami tanan dito kung dili mo maghatag nila impormasyon.
Correct. About sa ilang gipangita. Oo, about silang pangita. Mm. So milabot na mo dito ma'am na kami pa ang biktima. Kami pa gikulong nila dito ma'am niya. Wala lagi ma'am, wala lagi minahimo sa mga kuwan dito ma'am. Sa ako tong murag sa kuwan lang, okay naman sa kuha. Eh, komenta kumbaga, kung na magaling atraso si Sanja, accessories ta. May trabante man ta. Sa ako, okay lang, pero sa ako nakita sa uban mga department, pero alanganin sila. Siguro sa pagay-gay na siguro, wata ko kay siyempre nabaguan sa beya. Wala sa beya sukad, di ba? Nakurat lang sa uban trabante. So, gitutukan. So, dapat, istorya lang ta. Siguro. Kaya lang mo. Mara tayo ko nakakita. Pero sa ako, wala ko nila, wala may tutukin. Approach mo Wala man sa batas na mututok. Di approach mo kung tarong. Dili man ni kriminal. Ano problema? Kung nakamagabag sa ako, katong mga sundalo. Ilang budget, ilang yatag sa ako. Sarami ka trabante dili. Pero nakapait lang, wala problema sa ako diya. Sunod, kung sakto ang ilang buwan, ilang supply sa pagkaon. Wala, oras na, tapos ang pangita mo, sa cellphone. Listen kayo mga, di mapunta ko mga pamilya. Oo, public manggali public segment manggali Sa ako, sa pagkuhan lang, Miguel, parang kami kaya na mo. Ang among pamilya, kay Gahulat. Ayaw pa makaon pag uli niya na ba? Okay. Inakal ko ba sa mga pamilya na mga makontak na ako. Kauli namin gabi, ang resulta, napa ko'y bata nga gato ko, ang resulta, notilis na lang. Sila ko'y nagkalus, mag-inara na sa balay na biling. Sa balay. Pila mo ka tuig sir nagtrabaho sa Sanja? Ako, ano ko, bago pa ko, August ko. Ako mag 5 years na ako ma'am. Pero sa yung normal duty ya sir, 8 to 5, No. No ma'am, 6 to 6 na din. 66 mo. And then pagka ng 6 uli na gid mo. Oo. Mga 5:30 ma'am, magkuhan na may anak pa Ay, ulay na may shifting, anak. shifting. Sa side sa yung pamilya sir, unsa po ang ilang Bala ka mo. nabalaka sila. Wala. Nakabalo na sila. Piragi po sa mga posting online. Oo. Kana sa mga kwan niya, wala ang ilang kwan, kabalo sila nga nga nita mo, pero wala sila info kung unsa nami sa sulod. Ano na ba? Kabalo sila nga nga sa sarjan na mga armado, NBI. Kaya na-post naman sa social media, pero ang kaso lang, ang pamilya na balaka sila ba kay unsa na sila dito? Sa kami sa napansin bigida sinabalakan sila dito siwang yo. Makahangyo mi sa NBI. Nalikyat ka o ba nang ganito, gamit cellphone. Pero lang nasa yung mga natipila lang sa yung mga NBI sa mga stricto sa dili sila pa sila. Hindi ni po tanan. O dili ta na. Nasa iyo pa. Okay sila kay nang yung mga Bisaya yung NBI. Sir, kung itong iba na ba na, mga pila gid mo tanan ka mga personnels nga gihold 25. 25. Ang mga kuwan niya ma'am. Kay wala labot ang shifting wala mga Wala tuloy. rin. Kami naman gid mo na timingan na shifting. So 25 mo na duty as a whole. 125. 125. 125. Okay. Tanan ang departamento. Tanan department. So gitapok ka tanan department. Tanan. Separate ang mga Chinese na sa Pilipino. Okay. So napoy workers na to ang mga Chinese. Chinese na ako. So gilahi sila, gilahi pod mo. Oo. Okay, sige. Sir, gawas ana, wala pa yung mga pampandagmal nga gihimo sa inyo mga kanang gihimo Ako sa nga, doon lang yapon ma'am na yapon sa, kumbaga, katungod sa siguro yapon sa tao. Nga, inosente kumbaga ba, wala sa doon sa maniya. So sa ila to, ni nagpagagahi kumbaga sa istorya naman nga na, siyempre, si Konsad, kumbaga, Physical. Armado Sad nga kuwan. Siyempre, alert siya. Yan, kumbaga, na ako nag-i-action pagkuhan sa ngalan na pagagahi lagi. Siyempre, wala pa kabalo sila, sa hindi ta makausgaw. Kaya, kabalo. Sir, medyo lalom ni siya nga siguran. Sir, kanang giingon nga naay mga nuclear weapon, kamo isip trabahante. Weapon, magbili ma'am. Wala may kabaluan na ma'am. Kaya trabaho. Trabaho ma'am mo. Ay inyo agaproduce mo steel. Oh, nag-produce mi ma'am. Pero kami, dili media department ma'am. Di mi kami ng department niya namin sa work ma'am. Mm. Unloading ra ang trabaho ma'am. Good. Baga tulay niyo sa produkto sa Tuloy. Salamat kay Sir George and Sir MJ, sir, sa inyong higayon nga gihatag sa Miss Radio nga mahinabi mo na mamukuha na mo inyong side. Basi namoy mensahe sir sa otoridad minihimo sa mga operasyon sir. ang mga sulti, okay ra, at least nagpasabot sila. Naging UI man, pero ano yung lagi, sa ako sa nila side. Okay man sa kuha. Pero dito lagi ta sa kanang dita ka gamit cellphone, dito ta sa pamilya na to. Dito lang masana dugay no gulod jud. Dugay mo ko. Oo. Mga pila higa oras sir? Ang kuan 12, 13. Kay 9 may gihold, mga 10 pag uli na ako balik 10 naman. 10 sa gabi. Siguro ra mong balik 10, mga 9 kapin siguro, mga kwarto siguro. Pag uli ninyo, ni-clear na po sila o napabili sila sa area. Nasa Nasa Until now. Until now. Nasa area. Sa uban lang lain lang adong sa uban mga trabante kay na
sa yuta sila nakahapla. Kami, Madapa. ano to, di noche sila ta, kami tulong gabukuban. Iskapo lang kami dito sa bigas. Dagat kaya bud. Wala kami nilapansin na kami lang si Kuya wilabot ba. Mhm. Ang ngalan nga damay ang mga tanan naman paglanta sa mga kauban ni konsensya man. Iba na ba? Okay. Salamat kay Sir George and Sir MG, sir. Thank you kayo.